Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. And sama sa naandan, ato na pud nga kauban ang ato ang partner when it comes to health. Sir John, maayong adlaw kanimo diha. Hello, maayong adlaw kayo dira Sir Rick no sa tanan nato mga tigpakinaw kumusta ka mo tanan diha. Sa tanang mga naglantaw karon ang ato ang hugyawan sa SED Panyawan nga dalit ka nato sa SED Marketing aniya kining atong mga pagtabang kaninyo pinagi sa paghubad sa mga lain-laing mga klase sa mga balatian nga angayan ninyong mahibaluan gumikan kay kining atong lawas mga igalag igsuon. Mao kini ginaingon nato nga bililhon kaayo ug angayan gyud nato nga tagaan og special nga pagtagad. And of course sama sa naandan kini nga atong Knowledge Power gihimo kini sa SED Marketing para mas masabtan gyud nimo ang mga klase-klase pang mga balatian nga angayan nimo nga mailhan. Susama pananglitan aning mga lain-laing mga klase sa mga balatian nga sagad nga wa ka kabalo ba nga nakuha na day nimo and wala ka kasabot sa imuhang kalawasan mao nang ani ay SED program nga makahatag og dugang impormasyon kaninyo. Mo na ginaingon mga higalag igsoon nga pagahulman nato ang imong dalungan kay pagabubuan nato kana og impormasyon dalit ka nato sa SED Marketing. Ang atoang tulumanon pinasikaran kini sa mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang atoang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, ang atoang SED Cogon Herbal Capsule apil pa, ang atoang SED Liniment Oil. And of course, aduna po kita mga sabon nga makatabang sa atong mga lawas. Ang atoang SED Celebrity Soaps, aduna kita duha ka buok mga klase sa mga sabon. Ang atoang SED Celebrity Kojic Soap ug usab kini atong SED Celebrity Beauty Soap. Mga sabon kini nga adunay insaktong sangkap nga makatabang sa pag-is-is, pagpaputi ug usab paglimpyo sa imong mga panit. Bueno karong adlaw Sir John, atong paghisgutan kining usa ka matang sa balatian or kondisyon nga diin na ubay-ubay gyud sa mga kaigsunan natong mga Pilipino, ilabi na katong mga nagpangedad og 45 anyos ngadto sa 50 hangtod sa 60 anyos ang pangidaron, maigo na nini kaning ginatawag natong hyperlipidemia. Mao kini siya ang ginaingon nga matud pa nila nga diin kining atong dugo no adunay daghang lipids or kining ginatawag natong mga fats nga pananglitan susama sa kolesterol ug mga triglycerides. Usa sa mga ginatawag nga tipo sa hyperlipidemia mao kining pagsaka sa atoang HDL o LDL, no? LDL kining low density lipoprotein sa atong mga dugo. Kining kondisyon makahatag kini og fatty deposits alang sa ato ang mga arteries ug usab delikado kini nga maka-block ngadto sa ugat nato sa atong kasing-kasing. Sir John, tagay pa kuno mi og dugang impormasyon mahitungod aning ginatawag natong hyperlipidemia. Kining kung ingon magutag hyperlipidemia Sir Rick no, medically no para masabtan sa uban mga aton mga tigpaminaw no. Pag moingon tag hyper meaning pagtaas no, lipids meaning pagsaka sa mga lipids no, kining mga tambok o kining mga cholesterol no sa hemia meaning sa tuang dugo. So pag moingon tag hyperlipidemia Sir Rick, meaning adunay pagsaka no sa number of lipids din no sa tuang dugo. Tama to imong giingon kaganina no nga tungod na sa atong pag-consume no sa mga pagkaon nga taas sa mantika, taas sa fats, taas sa cholesterol, transitional ng mga fats, triglycerides,
which mahimong hinungdan dito sa katong pag breakdown into simpler form sa mga fats and cholesterol, which is very important mangyapon sa tuang lawas, no, tungod sa pag-breakdown sa mga fatty acids, sa mga enzymes sa kinahanglan, sa mga vitamins, no, labi na ng vitamin A, D, E, o K nga kinahanglan og fats, no, aron nga ma-breakdown. Kung once na adunay hyperlipidemia, no, ang usa ka tawo manggod, no, prone siya or taas ang iyahang risk, no, sa mga problem sa atong cardiovascular system. So kaning kumingon magud tag imya, di ba, blood, no, so meaning pag once nga affected ang atong blood, dako kaayo ang mahimong epekto niini dito sa tibuok na sistema, no, tungod kay ang blood magdagadagay ni sa tibuok na atong lawas. So daghan o ubay-ubay ka mga organo ang naigo niini, dili lang ang kaning mga kaugatan, no, o katong kasing-kasing, no, lakip na din itong ginatawag natong atay o mga utok, no, ato ang central nervous system. Pinaagi ni ining pag-build up sa mga fats, no, din na sa to ang mga kaugatan, pwedeng maapektuhan ng ato ang mga organs tungod kay adunay pag gamay, no, pagmubo sa perfusion. Ganing ginatawag natong perfusion is katong pag exchange, no, sa oxygen o sa carbon dioxide din na sa cells, no, kani atong cells man gud nanginahanglan ni siya og mga nutrients og kining oxygen, no, aron nga mabuhi siya. Apan tungod kay naay nagbara, no, naay nagbara din ha sa iyang kaugatan, which is kining taas ang mga lipids, no, nga nagdikit din na sa mga inner walls ato ang mga kaugatan, pwedeng ma-impede ang delivery, no, ang delivery sa atong ugat at sa atong dugo, no, dina sa katong mga essential nutrients o oxygen nga kinahanglan aron atong cells mabuhi. So kana siya, Sir Rick, no, mo na ang mga risk, no, na kaakibat, no, sa hyperlipidemia. Ug matud palagi nila, Sir John, kini kunong pagkahilig nato sa mga mamantika o mga klase sa mga pagkaon, kaning mismo gali kaning wala kay tay mga physical activity. Kay matud pa nila para ma-burn kuno ang fats sa tuang lawas, kinahanglan na pud tay ginagmay nga mga aktibidades sa mapananglitan sa brisk walking or anything nga makapahatag og pagpasingot kanato at least 30 minutos kada adlaw, no, or baka at least in a week na ay at least katulo, no, butang talang MWF baka or TTHS, pero at least mo ni ginaingon nga dapat na gid ay activity nga ginahimo para mapagawas nato. Kay mismo gali kaning atong singot, di man gini siya purely water. Sa akong naibaluan, ang atong singot naglambigit po na siya og mga ginatawag natong oils, no, nagsagol po ang oils niya na mao kanang munay simple nga pamaagi nga mag-burn kita og fats sa atong lawas. And kaning pagkahilig nat si Pilipino, no, may mahilig magita sa mga mamantikaong mga klase sa mga pagkaon, nga uban gali gikan sa buntag, mga piniritong mga frozen or kanang ginatawag natong processed foods, no, o Yes, mga canned goods, no, di ba, ug pagpaniudtosan magkaon sa tas mga fast food chain or baka ini ka panihapon magpalit na lang ta og luto daan kay apiki na ang panahon nga magpalit kita or magluto kita para sa tong kaugalingon. Kana lamang nga mga pamaagi, no, kana nga habits, no, kay mabutang tala nga habit naman ang gina kay isip Pilipino mo lagi na pinakalabing sayon nga pamaagi nga makakaon dayon kita tungod sa kapaspas sa dagan sa atong kinabuhi. Makahatag po day kini na og dili maayo sa atong lawas, no, sama sa ginatawag nga hyperlipidemia nga pagtaas sa fatty contents sa atong dugo. Mo na, no, sa to mga Pinoy studied kaayo na, Sir Rick, no, nga usbon, no, tungod kay culturally embedded siya, no, deep, no, sa to ang culture. Ang paggamit na to og mantika, paggamit na to sa pork, paggamit na to ani ng mga animal products, no, very rampant sa to ang cuisine, no. Culturally mo pud gyud ang ato ang mga practices, no. So tama tong ginangon na habits, no, mga ginabuhat nga which actually is kabalo man gud ta, no. Dili gyud na pwede nga moingon ta wala gyud tay naibalaan regarding ani, no, tungod kay ang hypertension has been with the Filipino culture before pa, no, na sa 50s, 60s, 70s na may hypertension. So kana, no, kabalo ng gitandaan kung unsay mga rason nga no ang usa ka tawo makasinati og ginani ng mga cardiovascular diseases, no.
tungod kay sa cultural lagi ta, grabe po ang ato ang mga ginasunod ng mga kultura no sa pamilya. And then ato mga pagkaon dali ra kaayo tong giningon dito nato ganina no nagita prito na lang para madali dili na maglangay-langay. So kinahanglan gid unta nato na no nga tan-awon og balik review nato no na kana nga culture. Actually dili man gid na negative ang mukaon ta ana. Pero naman gid tay moderation, na gid tay hierarchy no or pyramid sa itong mga pagkaon which kining fats no is nasa pinaka peak no, pinaka peak sa pyramid. Meaning pag peak gani meaning pinakagamay no na dapat natong i-consume. Importante no na mahinumduman sa matag usa na kining hyperlipidemia is precursor ni siya no. Pag mutaas na gani mapalaboratory ta unya mutaas na nato ang lipids no. Meaning sure na siya no o dako kay na siyang risk no para sa heart problems o cardiac arrest. Pwedeng mahimo mahitabo sa imo anytime soon no sa mga tao nga aduna na yung mga ginabati na natin. Muna giningon Sir John nga maayo gid nga pilion ang pagkaon nato. Mas maayo pa siguro nga mosandig kita sa mga green leafy vegetables and katong mga klase sa mga pagkaon kung mogamit manggali kita og oil is katong yung mga oil nga gikan mismo sa mga tanom no, ng mga plant-based. So sama ng mga corn oil. Kasi kaning ginatawag nila nga mga palm oil o guban pang mga klase sa mga oil, usahay man god mas dakong risgo hinuon ang ato ang mahiaguman no. Kumbaga tago lang nga pamaagi pero nagiday siya dili kay maayo gyapon nga epekto sa atong lawas. Mao na nga ginaingon nga maayo gid nga magpili. And of course alang sa katong mga kaigsunan nato diha nga naapay mga ginapanghambin nga mga problema sa kalawasan. So sama aning pagtaas og ginatawag natong lipids or kaning fats sa atong dugo, maayo pod nga mag-said panyawan nga mga produkto. Di ba Sir John? Kaya ang ato mga produkto sa said marketing no 100% na natural, and then if mo yung magutag natural meaning gikan sa itong kinaiyahan plant-based no mura ni siya silhid na motabang dito sa pag limpyo sa to ang mga kaugatan, paglimpyo sa itong mga atay, paglimpyo sa to ang mga tungol o kinaay no motabang na siya din na aron ang katong mga sobrang lipids no o sobrang tambok na nagpilit din ha no as mag-work siya as like the HDL no, the high density lipoproteins nga putabang siya dito sa pag erase no eradicate pag lower sa ato ang mga cholesterol o kaning fats no sa atong lawas. So ni kayo no na ato ang gining batasanon nga sa pag-maintain sa mga produkto sa said marketing. Kining lifestyle diseases no atong gina-recommend no kining said panyawan with garlic no tungod kay ginakumpin ang ato ang cardiovascular labi na ang atong diabetes no pinagi sa panyawan o banaba plus aduna pa ni siya antibacterial no nga na characteristic na makatabang dito sa katong mga uban pang mga balatian nga later on pwedeng mahimong hinungdan sa mas grabe pa na mga balatian. Kini no inumduman gyud nato mga igala no nga ang kaning pagtumar nato sa produkto sa mga sa said marketing ubay-ubay na ang nakatestimonya niini, ubay-ubay na ang mga nagtestify no nga naayo gid sila og nabalik nila ang ilahang daily lifestyle no ang ilang daily nga activities no inaagi sa pagtumar niini. Kung pananglitan nga ikaw igsuon na diagnose ka nga naay pagtaas ka ng imong fatty content or kaning lipids sa imong dugo, maayo siguro nga mag-said panyawan plus ka. Gumikan kay ang atong said panyawan plus adunay mangosteen ug luyang dilaw. Kaning luyang dilaw Sir John napamatud-an kini siya nga maayo kayo nga mo pahumok sa mga oils no, mo breakdown kini siya. And of course pinagi usab sa gahom sa panyawan, kining mapait nga sangkap sa panyawan Sir John mao kini siya ang makatabang gayud sa pag-maintainar sa mas maayong pitik sa kasing-kasing ug sa uban pang mga organs nato sa atong lawas, and apil pa ang paghinlo sa atong mga dugo. And pinaagi of course sa ato ang said panyawan plus murag maayo jud kayo kini nga itabang sa ato mga kaigsunan nga adunay ginatawag nga pagsaka sa ilahang bad cholesterol sa lawas. Tinuod yun na Sir Rick no nindot yun kayo nga kinahanglan nga hinumduman po nila sabay sa pagtumar nila dinhi sa ato mga produkto sa said marketing nanglan nga hinumduman po nila ang ilahang pag punhod no pag hinahinay sa pag consume ni ining fats no tungod kay
di ta magsalig no ng mga bata pa ta o atong mga edad no, wala sa atong pamilya tungod kay kini ng mga balatian no, muigo ni across the ages no, bisan pag 12 years old ka, 18, 20, the 30s, 40s, 50s, labaw na ang mga 60s o katong mga retirees no, na kinahanglan gyud nga magbantay na gyud sila pagkaon. Dili ta magulat no nga moabot ta sa tatigulang nga daghan na tag sakit no, gusto nato na matigulang ta nga healthy, daghan tag mabuhat bisan pa sa tong time na ma-retire na ta. So kana no mga igala at Sir Rick. Okay. Sir Jan, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat to sab kami sa SED Marketing. Ani ano pud ka? Alang nining atong knowledge power, alang sa paghubad sa mga nagkalain-laing mga klases mga balatian. Sir Jan? Salamat kay Sir Rick no sa tanan sa tsansa no nagatag nimo sa tanan ng mga tigpaminaw ug sa mga viewers magkabilin pagyapon sila sa pagsubaybay ni ato ang programa. Like and share lang gyapon ta sa ato ang page no. And suportahan nato ang mga produkto sa SED Marketing. Okay, ang atuang hugyawan sa SED Panyawan mga igalag igsuon, makita nato sa atuang Facebook page and of course aduna pud kini sa YouTube. Pangitaan lamang ang SED Marketing mga accounts and of course tan-awa ug subaybayan ninyo ang atuang mga SED marketing programs sama aning atong hugyawan sa SED Panyawan kay makita gid ninyo ang lain-laing mga importanteng mahibaluan alang sa pagmintinar sa mas maayong panglawas. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung aduna manggali kay balatian pag SED Panyawan. Gumikan kay sa SED Marketing, tatakining magaling. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.